Pag-abrin ako diri sa bintana mga bayot na ilanggam diri mga bayot nga gatuna-tuna gitawon siya. Bisag wa mo nang utana kanang trapala mga bayot katuna ang gitungtungan sa minipol ni Karina. Pusipos ng minipol ni Karina mga bayot pero kaning trapala mga bayot di man ipahipos ako mga kagupa mga bayot kay magnana ra ko na dra basag daan ang napo na ako na dra mga bayot kay. Gusto nila nya ugna man gani po inani nga humay sa silingan mga bayot o makapananggian man gani ko po diri mga bayot diretso na lang po na ako bulad. Kaingon na lang gyud po ko mga bayot og may pailangga mga bayot nakatuna na. Pero yung silingan mga bayot ha pag gyud ka panghimuta. Nagulan-ulan ni gabi mga bayot mo nang nakasalom ng langgama. Balo siguro siya nga akong video-videoan hinlupad. Kung nailanggam sa gawas, di po may magpalakan. Sina po may langgam diri mga bayot nga gikural o gisulod sa tangkal ba. Dugay-dugay na ni sa mong panimalay mga bayot no gihatag-hatag ni sa kuang mga kagupa ni Karina mga bayot gumikan kay na magudtoy langgam nga nadakpan atong samir-samir pa man to mga bayot dinhi sa amo ang taran kung sa mua pa og dili mga bayot sa silong ba ning kilid sa mong panimalay mga bayot na ay suksok kanang sandayong bitaw mga bayot aron dira mo tagak ng mga ulan mga bayot nakita ni Karina mga bayot niya perti niyang lipaya ba mo nang katong yang nakita nga langgam mga bayot dili pang balay ba mga bayot pang wild jud kay mo dako pa man to mga bayot unya pis-pis pa ba gibuya na lang namo mga bayot mo nang gipalitan siya sa ako ang mga kagupa mga bayot mo ni karon hantod karon mga bayot kada adlaw na ko ni hinluan mga bayot mura po ko diri og naibaboy nga giatiman mga bayot no kaya ko ning labahan ng iyang tangkal mga bayot hatagan og tubig dayon hatagan pud og pagkaon kada adlaw gini pero in fairness mga bayot bisag wa mi dinhi oy manok mga bayot nga mutugtugaok magkadlawon mga bayot kanimo oy magsigig sayo-sayo mga bayot magsigig tweet mga bayot no naingon po ni siya namo alarm clock bisag mo nang utana mga bayot bisag wa ko kalaba og brief ani mga bayot lalaki ning pagkalanggama kay balo mga bayot og budako pa ba ning langgama kay hagbar ako hinata gani og pasaw mga bayot niya wa man himtubo mo ni kalipay ni Karina mga bayot gumikan kay wa mo gud siya kadula diri sulod sa panimalay mga bayot nasa daghang dulaan mga bayot dulaan lay imo mga bayot mura na siya gabuos diri mga bayot pero wa gyud mo dula niya mga bayot kay lahi ra man gyud pa ni mga dagko mga bayot mo dula niya mga bayot kumpara atong parehan niya edad ba mao na ang kanunay niya kuning hinluan mga bayot kay kanunay pa niya isulod sa kwarto mga bayot iya ang butangan og mga tawel-tawel iyang tabunan unya iyang istoryahan muswag-uswag na pud ko diri mga bayot aning gamon-gamon ako og kalanon mga bayot no sigon pa sa akong kapika sa ilong ikaw bahala na unsaon mo na paggama mga bayot maskin pag di mo mangutanan dra mga bayot ganahan so kay kog karning mga bayot kumpara sa karning baka gumikan siguro mga bayot nga wa mi na ana-ana og karning baka kaniadto mga bayot kay magakaon man karning baka mga bayot na lagi mabakil-kil nga baka sa silingan kay wa po noy baka kaniadto mga bayot onya ang amo amang kung kana sa garahan kanon nga karne kaniadto mga bayot manok gyud mga bayot kay kas ang kurok nimo mga bayot imo nang sugpuon din mga bayot amo nagikaingog kaldero diretso di na ka magulat mga bayot nga nay magbakil-kil nga manok kanang silingan mga bayot no kay daghan man kabig manok kaniadto mga bayot itlog lay mo kaniadto mga bayot nga magbugulbol pa man gani na mungaan mga bayot kay mong kuuton kay mao naman poy madali-dali mga bayot kay dali ra man kay nimo laga nang imo ang pinabukalan nga tubig bisag ko man ang utana mga bayot kanang ako ang gipakita ninyo mga bayot mo nagikaingon mga bayot og sa ako ang pagluto-luto din he mantika ra to mga bayot ha nga hintungtong sa ako ang kapanitan mga bayot nya nahimong samad mga bayot og karon na ulat na kanang lasti ko nga ako ang gibugulit-gunitan og akong gipakadayag ninyo mga bayot kahinomdom ko kaniadto mga bayot ang lasti ko sa mua mga bayot amo nang dula-dulaan og magdampa-dampa pa mga bayot den mo po na mo ang ipugko sa muang buhok kaniadto mga bayot sakit ug kaayo nga muang kalagisan kaniadto mga bayot kay gumagud ni unya in fairness mga bayot hantod karon mga bayot kada palit gyud sa ako ang kapika sa ilong ani mga bayot nay ipakapin nga murag foam bitaw siya mga bayot styrofoam ba ang purpose ani mga bayot aron di magtulo-tulo siguro ning iyang tubig mga bayot mus hope dito sa karton o sa styrofoam bitaw o sa foam bitaw mga bayot nga gibutang-butang dira sa sulod gidipros na ko ning 2 ka oras mga bayot no paghapon na lanay ang ice mga bayot gumikan kay bugna-bugna mangud diri sa mo ang planeta karon na mga bayot wa ning tawo init mga bayot gawats nga mo tong-tong ka din ha mga bayot sa buhan diri mga bayot no din ha sa sugang mga bayot di ko ka katagabta og init pero bisag bugnaw na diri sulod sa panimalay mga bayot wa pag i-open diri mga bayot ang heater mga bayot no kalas kay mga bayot nya mahal-mahal gid pud mga bayot og heater bitaw diri mga bayot ang tigbayad mga bayot ba bita mga bayot ay ako din gibulubutan diri asin mga bayot do kaning iyang kigul-kigul mga bayot ni nato na apil og luto mga bayot kay di man po sila mo apila ni kaon kada nagyukoy luto-lutoon diri mga bayot og karning manok mga bayot ako gina siyang bulubutan og asin mga bayot aron kato mga danlog-danlog bitaw mga bayot o kato mga angit-angit mga bayot mga wagtang ba sa mo kaniadto sa kabukiran mga bayot di maginani mga bayot kay sayang kanang asin usahay manggod pud mga bayot klaro pagka-istorya mo absin manggod pud nang asin na mo dra sa abuhan mga bayot sa banggiraw sa kusina ba mo na ang di na mo kalas-kalas ang asin kaniadto mga bayot kay makatugbong rabamig dito sa tabo-tabo mga bayot og madomingo na kaning ako ang gipanghagbong diri mga bayot ayo na lang ninyo na lang tawa din ha na lang sunan niyo mga bayot kay makalanag mo ako pa hinungdan gibutangan na ako nagluyad ra mga bayot kay na may luyad diri silang refrigerator mga bayot at sal mga bayot dinihalang ni pagkarat sala mga bayot niya ang kamatis nga kanunay na lang kilaw-kilawon mga bayot gihagbong na ko mga bayot kay wa may bitsin-bitsin diri mga bayot niya napoy diri mga bayot ning sibuyas mga bayot hafra nga ako ang gibutang-butang mga bayot no pero daghan mi kanis lang sibuyas diri mga bayot ang sibuyas dala diri mga bayot dili pareha dira sa tuwa mga bayot na dollars kaayo ang kilo-kilo mga bayot gibutangan pa na ako na mga bayot og paminta mga bayot liso ba dayon duha ka dahon sa laurel mga bayot mora ni ako ang ibutang-butang diri mga bayot den syempre ang atong asin-asin
dira mga bayot kay malisod pud mga bayot og wa ni siya timpla-timpla mga bayot maniwak wa ko niya ako makagupa dire. Bita-bita mga bayot ay mo nang akong gibutangan na din ha mga bayot. Bita-bita mga bayot ay mo nang gibutangan ako drag kamatis mga bayot kay di man ko ni sila magbitsin-bitsin dire mga bayot. Wa mo po ko kakitag bitsin mga bayot nga naay gibaligya sa market. O sa city ba na niid biya ko mga bayot na sila mga Ajinomoto dire mga bayot pero dili man katong parehagod sa amuha sa kabukiran ba. Taiban ko ni ko sa kauras mga bayot sarog dili mapilig usap ning bukog. Gipadaghan ako ang kalayo mga bayot no kay gipa. Tawan man po na ako ang tubig mga bayot. Aron gyud lata-lata gid siya kanon ba. Pagkaw man mga bayot dire palit man niya akong ugangan mga bayot og ambot unsay ngalan ani mga bayot og dili na siya mineradong humay mga bayot. Mo gini oy kalanon kaniadto mga bayot atong mga pulard ba og ipasaw na sa baka. Og dili sa mga baboy-baboy mga bayot kay mora man ni bulubarato kaniadto mga bayot nga pids ba gawas anang magnguha ka din ha mga bayot og mga dahon-dahon mga bayot mong latan mo yung ipasaw. Bita-bita mga bayot ay mura pud siya mga bayot og minerado nga humay no. Pero dili na siya humay mga bayot pero mura ra gyapon siya rice siguro mga bayot. Abaw lang ka mga bayot kay lami kini kanon mga bayot dire ra ko nakatagbo ani mga bayot kay wa man ni kaniadto sa mong kabukiran. Ako din gikislan mga bayot no kay mura ra gud po ni siya mga bayot og humay nga minerado mga bayot ni kilis mo mga bayot na ay manggilutaw-lutaw mga bayot kanaya mga panit-panit ba. Mapalit mo ni siya market mga bayot gisulod na dag sila feno sa kakilo mga bayot pero kani mga bayot gipalit ni sa kuwang ugangan mga bayot dito sa basar. Gumikan kay basar-basar mga bayot murag fresh good mga bayot ba murag daghan-daghan pa nang sa kakilo mga bayot. Bita-bita mga bayot dugay na ko diri mga bayot ba. Kana bitong matumig basar-basar mga bayot dili gyud taon maghangyo-hangyo na ako ang ugangan mga bayot. Di pa sa tuwa dra mga pangyo ako. Unya og naman gani kay amiga mga bayot pwede nimo utangon or nay nakailan nimo mga bayot pwede nimo pakapinan. Diri mga bayot dili na mga bayot og pilay presyo mga bayot mo ginay presyo mga bayot dili po nimo na siya utang-utangan mga bayot. Gawa siguro mga bayot og suod jud kayo o suki gyud siguro kayo mga bayot nga maabtan nimo og 2 ka oras utangon mga bayot no pero di gyud siguro sa kabulan mga utang mga bayot. Kami kanadto maabtan magani ko sa katuig 2 ka tuig nang utang nang natinggal dira sa tindahan. Diri mga bayot dili na mga bayot no. Ambot lang kapot sa probinsya mga bayot kawa man pugo kapuyo dito mga bayot. Diri sa syudad mga bayot dili gyud sila inana. Siguro mga bayot na manggud pud sila kwarta mga bayot nga ipalit-palit og unsay lang mga gustong pangkanon mga bayot maka-order mga bayot di gyud ingon mga bayot nga binulan ang ila ang kwarta nga moanha sa ilang kakamutan mga bayot. Inaddaw ilang kwarta mo abot sa ilang kakamutan mga bayot sa mutang. Naik tindahan mga bayot no. Kada adlaw gyud makasikaw og bansi ustabos. Pero wa gyud customer mga bayot mo nagikingon og lopig ko na pilde. Minghoy gyud. Kung nga ni magluto mga bayot dili sa rice cooker mga bayot no. Kung dili og painit na siya og tubig mga bayot yan ibubo mga bayot dayon. Iyang butangan mga bayot og mushroom mga bayot dayon. Sibuyas dahonan iyang igisa sa karak sa ilang lengguwahe pero sa batter sa maningles mga bayot pero sa mo wala na. 2 ni ka cups mga bayot no pero ang tubig nga ako ang gibutang mga bayot 3 ka cups mga bayot akong gipa daghan-daghan ng tubig mga bayot kay mutubo pa man eh. Aron dili maingon mga bayot og bas ka kayo murag kalihok ba mga bayot mo nang akong gibutangan po ni mga bayot og onion mga bayot no din akong giasinan. Pulahan og sudan mga bayot mo na lang ni ako ang kanon mga bayot sudan og luto gisagol na lang ba. Then syempre ang atong batter mga bayot aron mura nig humba unya kanon na to. Convenient kani diri mga bayot ang ila ang kusina mga bayot og luto-luto na ka mga bayot di na lagi ka maghasol-hasol og duso-duso diri sa kahoy mga bayot og sa mga agipo mga bayot. Kay imo lang nang pahiran mga bayot basta nalay kurente mga bayot. Mo na gikaingon og di gyud ka mapasma og di lang gyud ka tapulan. Bita-bita mga bayot agad dayit magunin yung silingan mga bayot mo nang ang ilang mga kalanon diri mga bayot moy kanunay nako. Dungag-dungagon mga bayot ba kay og ako'y magadiri sila mga kalanon mga bayot murag ako'y una mo burot lagi. Himburot-burot na bi ako kaniadto mga bayot nyo. Lisod jud kayo mga bayot og ako pag yung pandayunan mga bayot kay lapad pa kaniya ko ang ilong. Napay nawong mga bayot nga maniwang man og matambok mga bayot nga ko ang nawong mga bayot mulapad yung mayo. Makaingon na lang kag unsa maning nawunga tadtaran. Bukal-bukal na siya mga bayot no mo ni partner mga bayot sa ako ang giluto-luto nga kalanon mga bayot sudan mga bayot no pan ni siya mga bayot karon pagka-istorya dili ni siya tamis mga bayot kung dili as. Kung dako-dako din sa inyong panglantaw mga bayot na pag yung mas dako ani. Kay dito magbasar akong ugangan mga bayot. Syempre nakapalit siya sibuyas dahonan. Nagpanawag na ning timer mga bayot luto-luto na gini siya mga bayot na mo nagikaingon mga bayot og di gyud siya baska-baska mga bayot. Tinaaning mga itsura mga bayot murag humul-humul o hulom-hulom ni siya kanon. Di na sa payan usapon mga bayot. Diretso na lang ni mog tulor. Nya mura pa kan kaon diri mga bayot og adobo bitaw mga bayot kay nanabagoy sibuyas mga bayot nya napay mantika mga bayot oh. Pwede naman nimo ni dili sudanan mga bayot pero sila mga bayot ilan nga partner sa pan og dili lavash ba. Ay mo katingala dira nga nganong ipabugno na ko na din ha mga bayot ang patatas mga bayot og ang sweet potato kung sa man English pa ba. Gumikan kay na may sobra-sobra diri mga bayot ani sweet potato ni Karina mga bayot nga gamon-gamon ako og mashed potato mga bayot. Aron dili siya goal dito sa mga basket mga bayot nga naging sara mga bayot. Yapin na lang nako siya tad-tad mga bayot. Di man pud siguro sila ni magbugno mga bayot gumikan kay parihar man pud sila mga bayot puros patatas. Pero tamis-tamis lang ninyo sa mga bayot no. Di na nako ni butag asukar mga bayot. Ang kanang patatas mga bayot ako din ang gibutangan mga bayot og cornstarch mga bayot. No giuna na ako naglunod mga bayot gibutangan ako asin
pero kani kamote mga bayot wa na ko na timplahay mga bayot. Ay lamig kuno ta kani hagbungan og asukar mga bayot. No okay ra man gyud pug kay mga bayot og hagbungan ako asukar mga bayot. Ang nakaparat lang mga bayot ako man poy magkaon. Abtag pipila ka bulan mga bayot mo nagikaingon mga bayot og luto-luto na gini siya mga bayot. Mo nagikaingon mga bayot og dire. Hukaro na nato ni dire mga bayot. Ako na din ang slice mga bayot no gibutang sa lamesa pagkahuman mga bayot na unsa maning nawunga mga bayot. Akong gipakulot ang ako ang nawang ay ang ako ang buhok day mga bayot aron mudaghan-daghan pa mga bayot. Unsa maning nang nindog manoon eh bisag akong gipakulot pa. Namang ko pangkulot-kulot dire mga bayot niya. Unya ang mukulot mangud mga bayot sa tumoy-tumoy ra bagyod ba di gyud dire dapit sa punuan mga bayot kay maghatod-hatod ko ni Karina mga bayot sa iyang dance class karong adlaw ba mga bayot mo ni akong gipakita ninyo mga bayot ng ila ang mga kakahuyan dire mga bayot hapit na gyud tawon mga tagtag tanan ang mga dahon. Dire taman kung wara-wara pa uli na mi.